Atong tinud-on sa kanunay ang atong pag-alagad sa Ginoo. Mulahutay kita kanunay taliwala sa mga hulga sa atong kinabuhi. Taliwala sa mga challenges nga atong maagian. Kinahanglan mulahutay kita sa kanunay. Ug ginag-ingon ang iyang pulong sa Roma 5 versikulo 4. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Igsoon gusto ka nga kahimutan sa Dios? Igsoon gusto ka nga may paglaom sa imong kinabuhi? Pahimutan na to kanunay ang Ginoo. Magbuhat kita kanunay sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, aron aduna kitay paglaom sa kanunay sa atong kinabuhi. Og ang gusto ni Lord nga sa kanunay kita magmalahutayon. Taliwala sa atong maagian sa atong kinabuhi. Tungod kay ang matag tuig sa atong kinabuhi, duna gayoy nagkalain-lain nga mga pagsulay sa atong pamilya. Bisan unsa ka kalig-on, bisan unsa ka ka-devoted diha sa Ginoo, bisan unsa ka kamalipayon sa imong pagkinabuhi nini nga kalibutan, duna gayoy moabot nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Apan ang gusto ni Lord nga magmalahutayon kita kanunay. Tungod kay kung unsa kadako ang imong pagtuo ngadto sa Dios, ingon ana usab kadako ang mapagsulay nga moabot kanimo. Apan ang gusto ni Lord nga mulahutay kita sa kanunay. Tungod kay naa si Lord, ubanan kita kanunay kaniya, ug dili gayud kita niya pasagdan. Himuon kita niya nga lig-on pinaagi sa iyang gahom. Ug ang gusto ni Lord nga mulahutay kita. Ang gusto ni Lord nga mosalig kita kanunay kaniya. Aron ang Dios sa kanunay mahimuot kanato. Ug kun ang Dios mahimuot kanato, aduna gayud kitay paglaom sa atong kaugmaon. Amen. God bless sa tanan.